mga mare, mga pare natin, buhaton. Akong tripan, akong banang tambok. Si katulog, murag buntis. Sige, magkatulog, bunit buhaton. Ari. Tandingon man ang dako. Kaya tulog man. Si tulog, tulog. Sadya giniron man. Balag simbagan ko, balag po ko ba? Eh akong suko sinago ako po siyang ano? Tere, bugata oy. Lisuran iputot ta oy. Palaban kita bangkok ba? Okay ra nang putoton. Basta saktong pus kalamion. Kana dayang halinon. Ari. Nasa lisod ang lami nga challenge. Gapamaak ko ani ay. Lak! Ah, sabog ka oy. Dali sa ko tabangay sa ko ani ka. Sabog ka ni bihana eh. Kapulog kita mo ko pata diri mga kuan. Dali sama. Buka oy, kalagot ari. Kalagot ni mo oy. Ikaw ba nila tawag ko silingan ron? Sa mo kuning panawag ni mo gud? Unsa man? Unsa na mo buna? Alin sa ko lang tabangay sa ko kuari lang. Alin sama. Unsa man ko na gud? Tabangay sa ko kay laylay ka ayo. Unsa na mo kuning kabuang ni wala? Guniti ba guniti? Unsa din na di ay? Oo nga ni gunit, ininit rin pa ni. Are, gunit. Ngan unsa man purpose na kay? Are, gunit na gun, sig, daganag pangutana, oy. Laylay ka ayo. Unsa mo kuning kabuang Oh, ni mo guniti gud? sa ba, guniti sa. O gani o. Oh, guniti ha. Pangusog. Lagi! Saan naman taong ka, oy. Ayaw bugnya ko kamo. Oh, Unsa sige. man unsa din di ay? Bantay yun na, mahilo ka Gani. na. Mapanit kini mong naong. Gani unsa din ni? Ininit na, guniti. Sa may kabuang na po nimo. Unsa na buka? Murag garo. Sige, guniti, ay sigliyok. Unsay mo gingon? Suman. Potot ko? Ha? Potot? Wala mo konsultihan na lang. Diyong ka potot, guniti na. Oh, una. Unsa man nila? Tara, guniti na. Unsa din nila? Ininit na. Bantay ha, ay ito kumpiyansa. Mahilo si Kana. Guniti na. Guniti. Tulog ko dito, mo medyo isang samok na ngani lang obra. Ayaw na.